everyone! Welcome back to atong YouTube channel and welcome sa atong mga new listeners. Excited na ba mo sa atong mga bagong episode o bagong drama? Yes, na ating mga bagong drama Bisaya. Mag-subscribe na mo sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya and hit the notification bell aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And sa mga nag-atang sa atong mga new episode, mo niya ang sumpay sa atong drama. Drako. Miss Brenna? Nga na naibago sa kong cellphone number. O gunsay mo tuyo? Judea, lisod pagod ka ng buhaton? Dili man tingali. Ilabi na sa parehas na akong ngasuo sa pamilyang Fuerte. Okay. If you don't mind, gusto yung ka magkag-friendly mo, Miss Judea. Miss Brenna? Nalipay ko sa kunabati ron. Pero, naipawag ka. Pobre rin taon ko, Miss Brenna. O saan man tayo makuha ni mo na ako kung makigigala ka na ako? Tayo pa. Judea, dili ko ingon anak kapilata. Ibaw naman tingali ka. Nagitagan ako ng daan ni Mr. Virgilio Fuerte aron mao'y mamahimong asawa ni Ranito. So, gusto ko nga tanang tuuli ha, masuod sab na ko. Og usa ka na ni Ana. Kay gawas nga ikaw na iyang sekretary. Giisip ka sa niya nga iyang higala. Miss Brenna, naibaw kong seryoso ka sa imong mga gipanulti karon. O, salamat yun kaayo. Nalipay ko. Mao ka na tinuod. So, friends ita ha, Miss Judea? Sure, Miss Brenna. O, salamat kay wa mahimong babag ang atong kahimtang. Adunahan man gud kaayo ka. Og samtang ako, pobre taon kaayo. Nalipay taon kayo ang tonta, Miss Marie. So, sa ato pa, effective. Good idea. Kung nanguyab mang ganit niya sa Ranito Fuerte, dili na siya basta-basta musugot ini. Kay friends na kun. Kapag sa niyag no? Kung yanuhon na niya sa pagsugot si Ranito, nga dili makunahon ang managigala na mi. Uy, ayaw yun pagkumpiyansa, day. Kay wala rin pagmahay nga mag-una, ah. Sherlan, dili man siya ang haya ma-insecure na ako. Kaya wa magkitang ko'y pagbati ni Ranito Beneferte. Kung sila ang magkadayon, mas labing maayo noon. Habi ko para nilang duha. Uy, kuno ba? Anak ra? Sherlan, ha? Nigara na ka. Sorry, ha? Pero, uy, alang na ako sa bahaling nuguna gayod, day. Sherlan, Uy, maikog na kaayo ko ni mo, Miss Brenna. Kung imo pag ikong ihatod sa kong gipuy-an. Ihatod na dyan ka, Marie. Agi ko salamat. Nagkitabangan ko ni mo sa akong problema. O bitabang kapag yun sa paghadag o solusyon ni ini. Hala, uy. Ayaw to guna-una, Miss Brenna, uy. Ops! Mahimo bagod nga dili na ko hunahon-naon, Marie. Dili ko hinuna mahimo. Abi mo, magkamao ko mo tanaw og utang kabubuton. Og salamat nga gikailat ka. Pinaagi nimo, napunan ang akong kakampi. Tungod kay samtang buhi pataaning kalibutan na, Miss Brenna, way limit ang atong pangandoy. Ilabi na kung bahay na sa pinitik sa kasing-kasing. Husto ka na pagkasultiha, Marie. Nahigugma na ko. Og nahibaw ko nga dili lalim, dili sayon ang mubati o paghigugma. Gani kitang mga babae, kun mubati na taan ang tinuuray gyud nga kugma,
mamahimot ang martyr. Dili ba? Insakto ka, Marie. Tomas, wa ko magtuo nga magkakita bagyapon di eta dinhi sa simbahan. Ayaw sultihi sama niya na ang imong giya. Kay mismo ikaw nahibaw nga bisan og asa mahimo kitang magkita. Sangpit ako sa kungan. Eliakim. Ayaw ko tudlo aron litukon ko kanang maong pangan. Pinasayod ko kung si kinsa ka o kung unsa kang tinuray. Tomas, Silang tanan nga nagsampit kanimo sa maong pangan. Pulos wa makaila kanimo. Pero ako nga mo'y imong giya, imong gabay. Tuguti nga dili makahimo sa paglitok niya ng anak nga gusto mong ipasangpit ko diha kanimo. lahi ang kaniadto. Og lahi usab ang karong Tomas. Apay ikaw paghihapon. Ikaw ang mutapos sa nahisulat na sa kasaysayan nga nanghitabo gatusan na ka mga katuigan ang nanglabay. Tomas, gikapoy na ko. Tabangi ko. Aron ako naman ko ng hingpit nga kapahawayan. Gusto na ko mamatay. Gusto na ko mamatay sa usa ka mata nga kamatayon nga gimbutan na gid sa langit nung amahan. Alang nako. Sudo na sa simbahan kay magsugod na ang santos nga bisa. Tomas, Sige na. Tambong iyo nga ang paghalad sa santos nga misa. Hangtod sa sunod ang panagkita. O ipadayon ang imo ng nasugdan. Ipadayon. usod na lang ko sa simbahan. Aron pagtambong sa Santo sa Misa. Wa ko na makita si Tomas. Daw sa may kilab lang siya ug dayog kahanaw. Mataglingi ko sa palibot. Sud ning simbahan. Ana agit sila. Ako makita. Ang mga kalag nga nasayod kong nahiluna na. Tara sila. Nakita ko silang malipayon diha niya ng may nahimutangan sa sakristiya. Malipayon kay sila. Kano sa pagkakumahisama nila. Pasayloan lagi ko, Daddy. Muprangka lagi ko rin. Nga espesyal kay nako si Judea Florente. Ranito! Yes, Dad. O pasaylo ako. Manguyab gid ko niya, Daddy. Usa! Ha! Wala ko makauyon sa nabati ko karon. Tungod kay wasab ko makauyon, Dad. Sa imong pagpanghilabot sa kong pagbati. Morning ka sa bahay, Tito Virgelio? Oo, iya. Kaya doon ako importante kayong pakingsultihan kanimo. Bahin saan sa kana, Tito? Wa siya tingog-tingog. Masuk anon kay ang hitsura. Dili ko lang gid siya hilabtan. Rumbuhon ko lagi ang residensya ni Brina Garces. Pagkita ko kiyanan nga dili mabara sa traffic, ilikin.
Aron mata madali pag-abot dito sa ilang Brina Garces. Mr. Virgilio Binaperte, sir. Sige, okay. Sige, Sir Ranito. Basta kayo paabutan lang ko. May gihapit lang ko kadiyot. Og mula sa ko des inyo. Sige, magpaapot ko. Kaya wa man sa kulakaw karon. Ug mapaman sa buntag kami manimba si Sherlan. Okay, bye. Bye, Ranito. Muanay ko na siya sa bahay. Niya sa ato pa. Mamisita siya na ako. Insulto man sab kaayo kung ako siyang baliparan. Akong pahibaon ini si Sherlan. Sige. Musuod ako sa bahay nila ni Brina. Anal ako silang groto, sir. Sa may loan. Sige. Ang importante nga na kadayon, ha? Inig, yamar na ako nga mga to na kita, Eliakim. Sir. Kaya na, Tito. Sood na. Eliakim. Birin sa Lourdes kini bagong reporto. Nagibutang nila nining groto ni Brina. Gawas na din hinagdaan. Ang inans ka nun ng panapang ug ang Santo Cristo. Mulot ko sa tubangan ni Groto. Ano pangatsiun ako ang mga pag-ampo ug ang Santos nga Rosario. Ayaw ka balata, Tito. Kanangita kong mayong paagi. Aron mapugna ng atong ikabalak ang metabo. Salamat kon mo na iha. Nalipay na lang sab ko kay wa ka man day magpatarog sa kahuyang. Tungod kay ligon og kinasing-kasing nga akong gibating paghigog manira nito. Maghiusa kita, iha. Magtinabangay kita. Aron dili mo lampo sira nito sa iyang pagrebuilde sa akong kamanduan. Tito Virgilio. Ay, denhi ko lamang ibutang sa lamisa dinhi sa maylon kining snacks ni Adtong Eliakim. Ay, kinag-ampo pa mong kana siya atubangan ni Anang Gruto, God. Ay, siyahalan man. Nagapiyong baya siya sa iyang mga mata. O nagagunit ni Anang Rosaryuhan. Why? Pagka-juice noon, baya niya. I love you, Judea. Ranito. Yes. Mao ni tinuoy na akong gibati nimo. Di lang ko magpaliko-liko pa sa kong tuyo. Ranito. Please. Ay, naku pangutan kung nga nung gibuhat din ako. Kay mismo ikaw. Naibagon siya akong hustong tubaka. Daisa, himuon ko ni mong bati sa pananaw sa imong amahan. Judea. I'm sorry. Pero nahibaw ka na sa bugon sa insakto kong tubag. Days lang. Ayaw ko pagyasa. Aron dili mo alis nga ang gatipigan kong kabangis sa dili hustong panahon. Kadiyot lang. Imo ba kong gihadlok? Dili pagpanghadlok ang akong gisulti nimo. Pero kung mapakyas man ko sa akong gilauman nimo, Judea, mahimo mo patigbabaw ang akong kasalbahis. Ingon ko ano, kung maunay masuko. Pues, gihagit ka. Kasuko na ko, sir. Bahala na ka. Basta kay mahadlok yung kumusupak sa gikondisyon ka na ako ni Mr. Virgilio Bineferte. Dili ka mahadlok. Bisan pa man o kawadaan ka sa tanan, Judea. Oh, my God. Kadali mo ra na usabra nito, Bineferte. Dili na ikaw ang akong gikaila ug ako na himong higala nga si Ranito Bineferte. Bahala na kung sa imong isulti. Basta kay desidido kong supakon ang akong amahan. Kay gusto ko ipakita niya
nga responsable ko sa akong desisyon o pagbati. Sir Ranito, Sige na, please. Dawatan na akong gugma. Sugta ko. Sige na. Please. sorry. Dili ko makadawat sa imong gugma. Ayaw ko na ang gisaad mo sa gikondisyon mo sa akong amahan. Unfair ka na para nako, Judea. Please, sugtan ako. Dawata akong gugma. Gipakaminos mo lang gud ang imong pagkatawaran nito. Abi ko ba professional kag batasan? Habi na ko class kag kinaiya. Kay bugtong ka kong anak ni Mr. Virgilio Pineferte. Pero, badoy man di kaay ka. Judea, Abi ni mo, nikalit og kawagtang akong respeto ni mo, Mr. Ranito Pineferte. And there you have it, everyone. Thank you for listening for today's episode. Stay tuned for our next episode. Bye bye.